What's up guys? Saka na kami naman sa bukid Pidala na siyempre. Pero imubyo kabukiran. Munog sunset pa tayo. Slow pace na kami ay. Si Juan. Slow pace lang. Sabor lang kami diya. Kami na check ni subong kay akong view bag ko. Sa may dito ano di agtang ay subok. Oh, Turkish delight. Okay, hindi na kami kuno baliwan. Perfect. Catch the take the best shots. Nami. Luga aggressive pagid ka. Pag wala maintenance Highline to you. Kinaw. Gada bro, isa pa ka-drop bro. Old exit. Sundan ko ni Juan. Yan kami sa new exit. Luwang ko si Juan. Tunga to. Ayot ta. Danlog. Daw ay kwaon. Tama din sila mga pre-made. Layo aboy Uy, not. Yo pilit ka lang ya.
Ilang bro ah. Pila na bro. Yan siya Juan. Ipatasan pag inila pa no? Ako man? Huwag na yan baka mamas pag grab skid. Sorry. Dapat din yung palapit sa akon mayo. Ay na kami sa exit. You know where we are. Exit.